sa kaawit. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Malu. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, malihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Basta't kasama kita. Ang tuwang nadarama, manis nang lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Sana ay ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Ngunit kapag kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kiniyo sa kababae nga taga Konsolasyon, Cebu. Aga tumatatampo, nagdasingan nga, Malu.
Salamat kaya nisugot ka nga makikita na ko, mahal. Na ako importanteng isulti mo. Ako sad. Nasa ko importante nga insulti nimo. Unsa man na? Ikaw na. Buwag na ta. Unsa? Nabungol ka? O nagbinugo ka mong wa ka makasabot? Malong. Ano man? Ay, nagbuhatan ako. Love kay tika, malong. Ug mahal sa dako akong kaugalingon, Rob. Maong di nako puso na akong kaugalingon sa usa ka butang nga wa ko'y gusto. Maong buwag na ta. Malong. Nga naman in taon, uy. Pinangga ba ya kayo kaniya? Love kayo kaniya niya imo lang gibuwagan? Di naman ko happy. Uol naman. Ay, ni mo malo. Kaski kaglaki do. Magabaan gani ka ana na ambot na lang gid nimo. Abi ni mo no, dili ko mutuo nga gabaan ko ani. Mas gabaan ko kung magpadayon ko sa pakigrelasyon sa tao nga wa ko'y gusto. Day malo. Malo. Oh. Naaraman day ka din uy. Ganun na akong nangita nimo. Nga naman. Nangita si Jomar nimo. Na ako no siya importanteng isulti nimo. Ha? Unsa ka, no? I love you, Malo. Love gid ayon? Dugay naman eh. O gisiguro sa nako nga akong gibati kung sigurado na gyud ko. O na-confirm na ako. Mao niya. Tikik-istorya ko nimo. May chance ba ko nimo? Sige. Sige. Nasigot ka nga manguyab po nimo? No. Nisugot ko nga uyab na ta. Unsa? Uyab na mo? Oh, syempre, o si Dugayan. Ah, grabe hasad. O pa gani ka masuhito niya? Ano di ay? Ako dili mo work good. Undangon. Day malo. Congrats na to, Day! Congrats! Oh, hain man si Jomar. Ay, ang butog asa to. Nawa magkalit. Malo, love. Oh, flowers para nimo. Aw, ka-sweet. Thank you, love. Anak, abi ni mo, nalipay ko nga nakatumong ka og lalaki nga sama ni Jomar. Pinangga kaayo ka. Maugit, ma. O niya, kanus aman inyong planong magpakasal, ha? Pagkasala ta. Sure ka? Oo. Sigurado na ko nimo. Ikaw, sigurado na ka na ko? Sigurado na, oy. Thank you. Thank you, thank you. Salamat.
Unya, kumusta ang kinabuhi sa minyo? Okay, rakit kaayo. Love kay ko ni Jomar, day. Og siya ra pod may nakapausab nimo day. Nawa gid imong pagkapulaanon sa lalaki tungod niya. Na in love mo ko niya tinuoray ko. Mao nang kontento na sad kaayo ko niya. Mao gyud. Huy day, pag baby na mo uy, ina si Jomar. Ha? Andam na ka? Sa pagkatinuod lang. Wa ko kahibaw. Nga naman. Love di ka pero okay naman ako nga gitara. Nga wa tay mga anak. Pero, O mahadlok sad ko nga manambok ko kung mga anak na ko, Jomar. malo. Ngano ni sulti man in taon kaadto uy. Kay mo may tinuod. Okay, sige. Ibutang ta nga okay ra nimo nga wa kay anak. Pero si Jomar kaha, okay ra ka niya? Sige lang, quit. Ako rin bahala niya. Akong ipakita niya nga okay ra mi bisag wa mi anak. Lami na kaayog tuog si Jomar. Ay, kidukak na sad ko. Matuog na sad ko. Oh, lawom naman ang gabi eh. Kinsa man nag-chat ni Jomar ang orasa. Ako masahon. May password. Ay, sabayan akong adlaw sa mong anniversary. Na-open. Basahon ako. Kanus aka muuli diri sa bay. Nangita na imong anak nimo. Anak? May anak si Jomar sa laing babae? Love, mawa ko pila kadlaw ha. May out of town sad ko. Kauban si mong asawa og anak? Unsay, Pilipad ako nimo oy. Di man ka mailhan. Kung wa ko makabasa sa chat sa imong phone, wa ko'y kalibutan nga gibinuangan na di ko nimo. malo. Jomar nga no. Ngano kibuhat nimo na ako? Sorry. Sa tinuod lang, gusto ko nga may kaugalingon kong anak. Pero di sa ko gustong mamugos nimo. Maong laing babae imong gipamabdusan, mao ba? Ha? Malo, mahal ka. Please, Jomar. maluwi ka na ako, malo. Ayaw ko biyay. Mahal sa tika, Jomar. Mahal ka ayo. Ug ba na tika? Maong andam kong upasaylo nimo. Malo, salamat. Pero isaad na ko nga ang bata ra mo ituyo nimo ug wa nay lain. Oh, isa na ko ni mo, malo. Salamat. Salamat kayo. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita. Bisag sakit para nako pero nahibaw ko nga labaw kong masakitan kung mawa si Jomar nako. Maong bisag lisod pero gidawat nako ang tanan ug gipasaylo nako ang akong bana. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mo ka namang higalan kaagi ni Malu nga taga Konsolasyon Cebu.
Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalohan, basta't kasama kita. Kasama kita, lahat magagawa, lahat ay Ang mong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, kubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanyana.